Wow! Si Chloe man niyo. Si Chloe ra ba ang mga tag-uyab? What? Ha, gitagaan ka niya? Oo, ambot. Wala naman ko niya tagae. Maro-maro na babae ba, ingon siya. Tagaan ko niya gisa. Oh, kanya tagay niya, dagan ka siya uyab. Ha? Putbuton man kay to si Chloe. Man siya mga tagkay. Toby, sulungon na to. Oh, ano lang oy, kay ulaw man. Ako ra bay na ngayon, nya sulungon pag yun. Ah, dili pwede ni, ingon ba siya oo. Ingon siya oo niya pagpangayo nimo. Oh, di gini maayo, sulungon gini na to. Ani bitaw si Chloe mo hatag, dili man di mo hatag. Tara na, sulungon natin yung babae ni. Dagan kayo, dagan kay guyab, dili mong hatag. Hoy, unsa man tong giingon nimo na? Mga tag kag isa og uyab sa ako. Ha? Pero tinidul sa imo ha? Basin mo ka nag skincare. Ako wala ko. Skincare. Kasikse, anak ko. Oh my God! Wow! Kabigaon, good nimo oy. Ihatag sa akong amiga ang imong isa ka uyab. Ha? Ako naman gihatag, bisan wala ni doon. Ay, kagwapa lagi ko lang magud ka sa make-up ug skincare. Sexy sexy niya, way make-up. Hindi mo dulak ni boyfriend sa imo ha. Oh, sila sa ganimbayana, mura magkagwapa. Lagi, unsa man ang bayana ni? Pangita na lang inyuha didto eh, kana makagusto sa inyo ha. Tara, oy. Tara, oy. Ngita na taga tuo. Hindi na natin na si Chloe dara. Che. Che, che. Sindihan na si Chloe. Feeling guwapa.